Mga manghod, inig-abot na to dito, magbehave lang mo ha. Opo, kuya. Asa dito ato ya? Ay, mag-date mi sa kong uyab ba? Mag-date mo? Nadi kay uyab ya. Ay, naunsa kumpiyansa magay kasi mong kuya. Inani lang ang itsura, pero ang chika, astang walo pa. Inani ka walot? Ay, dili ka manghod. Kurang, gwapa-gwapa pa pula ni. Nawayon magay ka kuya. Tugaan mama do. Sus, lapay sa ninaan, hindi ko'y kamama man na. Alam nga, wala man kunina. Labunon man tanan. Ya, nagdala kag am-am ya. Sus, ginoo ko ni mo, William. Gadako na na imong tiyano, sige lang, am-am. Ya, naakakindi diya ya. Sus, otro po ni isa, gapangag na magay na mong ngipon, kindi, gihapon. May ilak ko ron. Ayaw ilak mo, pangit ka og samot. Isay, William, pagpiyo na. Ano lang. Naay playground dito ha, mag-play na lang mo si mong kuya. Playground? Kanang, duyan ba duyan? Duyan, duyan ko. Ay, sa po slide. Slide, slide, ako slide na, ako slide na. Tara. Di ba? Nice ring no? Hop, Aisa, tulo na nakabuka, di mo mag-away, kay kamurang duha. Sige, pula ko, pula. Pula ko. Sir, mag-behave lang ha, kay nasa ko na toon dito, dali lang mo ha. Play lang, may play. Bye-bye. Tugayang paploy, oy. Alas 11 na. Akong panangid baya kay mama. Alauna, makauli na. Walagi na siya. Bo! Ay, salamat. Naa na siya. Tugaya ba nimo? Minsa kayo na, dugay jug ko. Ano, nadugay man ka? Alangan ako ha, manggiuban ako mga manghud no, kay wa mangguwi mo bantay sila ha. Ha? Unya, asa man sila ron? Ay, gibilin lang ako sa playground, nagdula na to sila dito ah. Safety mo kayo to sila dito ah. Sali ka, ka bala, kasi tira lang dito sila. Ay, kumpiyansa, agbay-agbay ba? Kasi na yung mga kita silingan na mo diri ah. Ay, naunsa, ayaw ka bala ka, mingaw man kayo ni diri ah. Pero lain pa yato, may nakasibat ka. Yatik na ko si mama no. Akong giingon, nami group study. Oh, maayo, kaya naila di mo mama. Nya, bo, atay dugay na gito ba? Hindi po kakisi mo ako. Mingaw naman kayo diri ah. Sige na, kaysa lang good. Kita lagi. Ay, wa, lagi na, sige na. Uy, di ko, hinay lagi ako maswim. Ito lang ko, be. Wala ka, bukat mo kayo ka. Kita gaya, may takag makaon gapo na. May taka ka. Yate ka, bahay na ba ito ron? Ikaw na lang kami tulak, be. Sige, tulak ko. Naya lang ha. Sige, ako tulakin mo. Sige, naya lang ha. Naya lang. Kusgun din ako ni Aaron, mahayang ni siya. Sige, tulak na ka ha. Naya lang ha. Hindi lang mo rin gilan. Naya. Tulo ha, one. Naya. Two. Hala, nahulog. Sorry. Ay, anak ko kinaya na. Bantay ka kuya na. Sorry na. Sorry na. Sorry na ba? Kadalian yung kayo ka lang, isa lang kaanaan, ha? Kuya! Uy! Nakusang ka nga, nagkamang-kamang magkadiya ah! Taan eh! Kuya! Nakusang ka! Dilog! Kuya! Ikaw ka, bali mo! Kuya! Away ko! Diyon sa di kasi mo kuya! Kaya iswing ko dito kuya! Gusto ka yung anak! Ba't lungon so kayo mundo ba? Muna, kiat-kiat manggod ba? Bo! Naunsa na, Bo? Kanang bo, kadali lang bo ha! Iyaton sa nakunik balik dito. Balik na ko diya ha! Dali lang yun kayo. Sa mani, uy! Dala-dala, magugmangod mag-date ba? Dali. Gusto mo din mo mangon? Ako naman na siyang gituya, nahagbong. Alam ka nun, baby, mamang ikaw sa. Wala mo ka nagunit, baby, tagam. Pagilang mo, ipakog na mo ron. Pagsuri mo lang, pagsuri. Suri na. Sige na lang, ay. Ayaw sa ba, ha? Dili nga, amigo na ta. Sige, amigo na, hag na mo, hag. Hag ka. O, dali. Mabalik sa ko dito, William, ha? Ikaw na balas yung mangod. Sige. Okay. Di na mo kaaway, ha? Dili na. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Tumubod daw. Dito, sige. Sige. Wap, dito ka, diwi ko. Dito ka. Sige. Ayaw hawa ha, kay mayang ko. Di mo hawa ha, bantay lang ka ron. Lagi, dili ko hawa. Bantay ka, sumbagon dito ka.
Kamusta man sila? Ay, kini pong kuya, malito kayo. Okay na to sila, ipasagdiin na to niya. Pero okay naman kaya? Okay na, lagi pasagdiin na to kung mga mangho dito. Okay lagi to niya. Padayon na ta. Ano? Sige na. Oh, may tao. Kadiyot lang ha, nawag sa mama. Mama. Oh, lagi, nag-study pa may muli na ko taod-taod. Ah, sige, sige. Bye. Nawag na si mama. Na, saon na ni Ron. Ayog, kabala ka. Layo pa man po ang alauna. Ay, layo pa kayong alaw na. Sige na ba? Ganun na. Isa na ko. May tao lagi. Entrance sa mo diri ah. Pandaman yung tawanan ni. Human na. Aw, abi nakuha mo na entrance ba? Na, panira kay kag moment na. Aw, sige. Kay murubing pa ko. Nya, ready na ka? Utoy ready. Ready na mahayang ba? Again! Kamalas ko! Hoy, sama mo dali. Kalkikuan ko niya ko no. Uy, ikaw, yun sa man mo ni. Unsa mga balos na gani ka? Yati mo mga bataan mo, nang-entrance mo dre. Nang-entrance man ko si kuya. Asa man mo kuya? Tuara dito, nagdikdik man to siya. Dede, dali, hinatong mo siya. Tara. Ikaw, hindi na kiwa na yung mga samukan. Oh, napakisa ko ba? Ay, sa. Aping lang sa. Sam ng aping. Uy, Sige na. sige. Sana all. Sa lips ba? One time lang. Isa lang ha. Eh, isa na lagi. Labong nalay pa tao. Imo ni mamangod. Yati ko ni mga bataan eh. Oh. Imo ni mamangod. Nag-wrestling na dito ah. Shh, kamong dua ba? Di ba na yung kumag-vibra? Kinaya, kibaltan ko niya yan. Hayang ko dito. Sus, ginoo ko. Pero tinang ugawan ninyo. Murabayag ka mo, mga laba. Diri na sila. Ay na sila palakwa kay makasala na sila dito ah. Sa man uy. Dala mangud ug mag-date ba? Sinsya lang kung kayo mo. Huwag mo mo bantay sila ha. Tanawa ka mo, mong dua ba? Ligon mo dali be. Good. Ikaw na. Oh, hindi na mga ugawa. Ay na sila palakwa. Hey, ako. Bumuli na lang kubo kay alauna na. Next time na lang ha. Tanawa. Tungod, dyan yung dua ba? Lami kayo mo panghapako na.